Hello mga friends, maayong gabi kaninyong tanan. Ako si Presa Sheldon. Aniya ako kay share kaninyo sa usa ka verse sa Hebrew 13, 5. Nga din, maayo kini alang kanato. Okay? Ang tanan mga nakasulti nga iya sa Ginoo makaayo kanatong tanan sa ato ang kaugalingon, tagsa kaugalingon. So kini nga verse, pagpamatngon kaninato. Nakaingon nganhi nga let your mag-Diyos ta. Kaingon nganhi nga let your conversation be without covetousness and be content with such things as you have, for he has said, I will never leave you nor forsake you. So ang nakaingon nganhi nga ang atong mga pangistorya, atong himuon nga or itugot sa atong kagalingon, na walay mga pagpangandoy ang atong mga pagpangistorya o magkontento kita sa mga butanga naa kanato, kay sa nakaingon nga nag-ingon siya nga dili gid siya mo biya kanato. So mao na nga isalig nato ang tanan ngadto kaniya sa Ginoo. Ug ang atong mga conversation, mga panulti, walay mga pagpangandoy. Kay ngano gud mga friends kanang mga pagpangandoy? Bisan sa unsa nga mga pangandoy, daghan ra ba tayo kita lain-lain lang tag mga pangandoy. So unya wala na ta kahibalo nga ang atong gipang pangandoy dili ay maayo. Dili maayo sa atong kaugalingon. Kay makautang kag tao daghang nga ana, panalitan kung mangandoy ka, kasagaran ra ba sa tao nga wala magtundo sa mga pagmanno sa Ginoo, diretso ra ng desisyon sa tao sa iyang pagpangandoy. Mao gani nga gitambagan kita nga ang atong mga pangistorya walay mga pagpangandoy. Kay kaning pagpangandoy tungod sa atong pagkatawhanon, dili ka unsa na, diretso lagi kanang moingon ka dayon nga di wa kay pailob ba kun nay kasagaran mga tawo nga nangandoy way pailob dili makaabdag ugma. Diretso dayon basig moingon na nga mangutang lang ko. Imbes kay magtigom sa ka ug unsa toy imuhang gipangandoy, diretso ra mangutang sa ko or mangawat na lang ng uban. Kay dili naman gusto ra mang diretso-diretsohon nga maangkon ang iyang gipangandoy dayon. So mao na nga dili mangandoy aron halayo sa mga daotang mga modangat nga na kanimo. Sakay ang mga daotang mga ningdangat nga na kanimo, naa man gyud kanay mga pagkautlanan. Unya human ka nang nakabuhat nagdaotan, gukdonon na pud ka sa katong nagbalaod nga. So naa gyud daotang samputan sa mga
mandoy, labi na wa ka nagpailob, you know. Mao bitaw nga giawhag nato nga pagpailob, pagsalig ra kun kita good nga magtrabaho nga mapailobon, nga mahigugmaon sa atong gitrabaho, mapailobon gyud ta, no? Kay kalipay man nato ang atong trabaho, ang mapailobon nalipay nang nagtrabaho. Mao na masabot diha. Ang kadtong gikasakit niya iyang mga lihok, mga bagawlbolan or mga unsa pa to, kanunay na magkuan, makita nato nga kanunay na dinhang mamalikas na dinha. Pero imuhang mao gani my friend, kun ang imong trabaho, you know, kun ang imong trabaho gikalipay, wala nimo na gibug-at ug dili ka magbug-at usab labi na nga mong ihatag ang imong gikalipay, you know, ang mga imong mga trabahong gikalipay di ka ikalipay sad nimo kang mo-share niana ang imong mga mayong mga buhat. Wala ka magpakondisyon nga ibaligya na ako ni para, you know. Mao na kanang mga sistema ani nga kalibutan nga naay kwartahay kay wala may gugmahay dinhi ani nga pagkasistema. Kay ang nanggitrabaho puro man mga reklamador, puro mga wala mahigugma sa ilang trabaho. Moingon ang uban nga gitawag bitaw nag-work kay dili kuno kuan lisod kuno kapoy kuno mao nang work. Dili, my friend, kanang work, kanang matawag ra na nga work kung gibug-at nimo. Pero kung gikalipay na nimo nga imong trabaho, wala gyud na ingon nga work. Wala ka maglibor diha, wala ka mag-work. Bitaw lang itong giingon dito sa to nga verse usab nga murip ka nga walay paglibor, siguro na po na ipasabot, wala ka pabayad, you know. Diba? Nato nasulat to sa John, siguro to sa John 4. Ato po tong pangitaon ha. Kay masumpay man nato ning mga pag-istorya nga maayo. Nakatagkatag naman sa mga chapters, you know, nga ang gipasabot yun ana nga labi na bahin sa pagtrabaho dili nimo na ipa-harvest sa Ginoo ang iyang mga pag-commandments kanato nga dili lagi ta magtrabaho o dili na wala no sa pag-istorya ha, nga dili mo labor, babayad. Mao na kung pagsabot ana time sa atong pangitaon to sa John 4 King James. Dahil man ito nga time sa mas update ta mo mangita sa mga letra basta itong antihosan sa friends. John 4. So, naingon bitaw nga I sent you to reap that
whereon you bestowed no labor. Oh, haingon man gani ana. Oh, other man labored, and you are entered into their labors. So, na murag ang gipasabot na ani nga kuan ang other man labored basig ang katuning mga nagi-preachings nga nagpabayad, unya daghan kayong nituo ngadto nila. Oh. So, mao na sa akong giingon nimo nga ninyo nato nga kung ikalipay nimo ang trabaho, wala ka nagpabayad. Yeah? Sige friends. Until next time, og daghang salamat sa ani nga versa nga inyong gidungog og hinaot na sabtan nato ni nga maong verses or maong verse. Okay? Thank you.